Duha ka bata nga gibiyaan sulod sa sakyanan ang gi-rescue sa otoridad. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, daling girescue sa otoridad ang duha ka mga bata human nga misumbong ang mga concerned citizen nga nangayo og tabang ang mga bata human nga malak sulod sa sakyanan. Kini ang eksena sulod sa usa ka grocery store sa may Kauswagan Junction, Cagayan de Oro City. Human nga girescue sa mga personahe sa Roads and Traffic Administration ang duha ka mga bata nga natrap sulod sa usa ka kotse. Dali silang gipainom og tubig. Nasayran nga gibilin di ay sa ilang amahan sulod sa sakyanan ang 3 anyos nga babae ug 1-year-old nga manghod nga lalaki niini. Diyang duna kini gipalit. Nalaksab ang sakyanan ug gipalong ang makina niini samtang init ang panahon. Miabot kuno sa kapinto nga sa oras una pa nakita sa mga concerned citizen ang mga bata kinsa nagpakitabang na. Sigon sa RTA nga gidili ang pagbilin sa mga bata sulod sa sakyanan subay sa RA 11229 o Child Safety in Motor Vehicles Act. Ubos niini ang responsable mamahimong magmulta og hangtod sa 5,000 pesos o di baka masuspende ang lisensya niini. Pamalaod nasyonal nga bawal kita mobilin sa atong mga anak or mga bata edad 15 pa ubos sa mga sakyanan gaandar man kini or wala kay lagi maglikay kita sa mga insidente nga pwede nga mahitabo sa ila. Pahimangno sa RTA ngadto sa mga motorista, ilabi na ang mga ginikanan nga dili gayud ibilin sulod sa mga sakyanan ang mga anak. Gawas sa nakalapas kini sa balaod, posibleng maangin ang kinabuhi sa mga bata. So ato lang likayan nga magbilin og mga bata kay lagi di magay nato ibilin atong mga gamit samot na ang ato ang mga bata. So hanyo lang nato nga unta malikayan nato ni next time og of course subay lang gyapon ta sa balaod trapiko sa dalan. Sara, human sa insidente na abot rasab ang amahan sa lugar og istoryahan kini sa RTA sa kalapasan nga iyahang nahimo. Hinoon wala na sab kini gipasakahan og silot sanglit may pasalig siya nga dili na mausab ang insidente. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez.